Welcome to the Haha Huhu Podcast. Dun, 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 dun. So, this is another episode for today's Yes, video. welcome everyone, guys. Kahaha and kahuhus namin pala. And this is our second episode, no? Yes, definitely. Bitaw, wow. Because Nahuman na dyan ito ang first episode and we talk about we made it episode man to siya kay Oo. finally nabuhat na jud nato Haze sa ato ang kagaran. kagaral. Bitaw kay Oo. karon sa bato nga sige ta og ganang ingon-ingon nga buhaton na to ni Haze napa ko sa Cebu ato karon finally na jud nag-uba na ta. Mm-mm. Daghang kitang trial and error no pero naabot jud ta sa punto nga go Nag-go i-go na na nato jud. jud So, ni Ed. na-launch na namo ang amo ang first ever episode and finally now we are onto the next On which to the is next. Yes. Kay i-acknowledge na to ang kalindot sa Ay, ato ang oo. ano, 'di ba? Of Aesthetic na pud course. kaayo tong niagi kay man to siya palubi-lubi man ang Lubi-lubi. style. Tapos pabaka-baka. karon Karon ay palamok-lamok. Palamok-lamok. Karon kay dagat-dagat na siya te. Sunset. Oh, then medyo enit siya te, enit. Pero badala na Mahalag siya. mga pagtong na may unya ron. Yes. Kaya kami naka-sunblock. Wow. Di sana mo ron i-name drop ang ko ano, pero naami bet nga sunscreen. So, bitaw. Nang confident kay may magbulad-bulad. Ano lang, patanta ng atake, bahalag dili ang ngayon. Oh, Anyways. so karon pa langit-langit ug yuta-yuta. Yes, okay. Na naman do, ka nang lalain daw mi og kanang kuan guys, kanang background, oo. okay. Which is very true ni. Dili ni siya green screen. Dili ha? siya green screen ha, tanawa oh. Awa nilihok-lihok na ang mga kuan ha, kanang kadahunan sa Mga lubi. Iro-iro dire ron, Yes, magkagiagi. Ako kuan lang siya no, init pero laban ng Oo, gihapon. laban ng 30 minutes to 1 hour. Hala ka diha. Gani. Anyway, so sa tong topic ron te. Mao. Na nasa tayo. Nana sa tani no. Bitaw. Bilang dili kuan mag-andam og mga script og mga Panandigan ang pagiging spontaneous daw na atake, bitaw. Pero ato ang topic kay nagunahon na pud bitaw tag topic Ay, no. oo. O sa gito. Para daw hindi alam. O sa gito. Ang pingi, mo yan. ang pingi imong kaugalingon kay Walay mo ang pingi mo. ikaw na mo ang pingi mo pero okay ra kot et kaya ra na ako. Anyway, sinuod bitaw. Gani Take bitaw care ng ato of ang yourself. topic. Kaya medyo nagkainit na dyan. Yes. Mangusi na ning init Part ring man ni sa dapita. take care of yourself, te, nga nainitan na. Pero inani bali. majol. Mm. Bitaw, take care of yourself. Kaya walay because laing mo ati walay laing mo ati Bisan manimo. pag naay mo ati manimo apan, dili. At the end of the day, ikaw Ikaw rin lamang gihapon. gihapon ang mo, at man si mo galingon, bahalang magsakit ka diha. Kay, ikaw may gadala sa imong kaugalingong lawas. So, naagyo gihapon nimo ang kaayuhan sa imuhang kalawasan ika nga. And then, bitaw, So, karon kailangan nato ng- motackle ta og mga simple ways lang how to take care simple ways pero of baligat our charot bitaw simple selves. ways like Mm-mm. unsa man imong nibawan kay murag mga inana man imuhang mga atake ro mga panahon na like unsa ba taking care of yourself should not be expensive ika nga di ba First is maligo hoy ayoy underestimate ninyo kay na ay dili maligo dire speaking of kanang depende ra daw sa weather kung medyo Maligo bugnaw dili Ay, dili. maligo dili ko kuan ha I'm guilty charot bitaw taking care of yourself is first is body. yes And then- taking care of yourself is taking a bath every day bitaw and then brush your teeth dili perfect man among teeth pero dapat bitaw brush your teeth kay unsa na lamang na atong mga kagums diha mga kahahas o kahuhos o kagums gums. nato taking care jud siya te and then unsa pa man mga basic ra na ha basing Oo. wala mo basing kalimot mo ana Nakalimot na sila so sobra ka busy sa ilang kuan Silang kinabuhi. life. Oh. Bitaw, ay So ato kalimte. nang divide. So first is body and then physical physical, yeah. And Physical, then mental. Apil na mental. mental. My toes, my knees, ayola my shoulder, my head. yes mental unsa pa Financial, of financial, mabigat-bigat yan, financial na yan. course. Ipadulo na natin yan. Tapos spiritual. Spiritual, emotional. Oo. Ako na, mental o emotional, di ba? And then, unsa pa? Basta And- take care na lang mo niya.
I-take care na lang guys. Gimuhan pa na mong episode pero kabalo na good mo. Pero amo na ning reminder ninyo nga bitaw, like take care of yourself. Kay simple ra kay na siya pero sahay man gud no makalimtan nato sa kabisi nato. Daghan kay tang gipanghuna-huna sa atong kinabuhi. Mo kini ka na. Pero ay kalimtiin taon nga naapog kay kaugalingon nga imuhang Usahay manggod ka nang mabiyan na Ingatan nato ba? atong kaugalingon. bitaw. Diba? Sa kadaghan ng mga buluhaton, mga huna-hunaon. Pero, ganing gamay ra gani nga, kamantay bitaw ka ng kanang dali ra kay kang ma-burnout, dali ra kay kang mabalaw sa imuhang mga True. ibang buhat. It's Oo. because kanang imuhang wellness sa imuhang kaugalingon, overall wellness sa imuhang kaugalingon, napasagdan na nimo. True. Ayaw Kanang- jud. Ayaw gyud. Oh, nawad na kag sa ginatawag pa nga, wala na kay me time, di ba? Even if kanang this is for everyone, maminyo man ka, Single madalaga, man ka, oo, madalaga man ka. lula or lolo man ka, di ba? Oo. Kailangan Wala man na sa gihap- edad. oo, wala na siya sa Kailangan edad. gihapon nimong ampingan imong kaugaling. Ginahapa ka mabuhik taas-taas sa sa world. Then Unahon jud nimo ang take imong care of yourself. kaugalingon. Kana bitong speaking of burnt out haze, na-jud bitaw ko sa point ana sa akong life nga na burnt out ko. Ingon nila kanang multitasking daw. Usa po na sa inungdan nga daghan kay kang ginatrabaho sa imong life ba. There are na ako na yung other word ana, dili daw na siya multitasking, dapat daw mura na siya switch tasking. Dili na siya kay murag multi, grabe naman po na imuhang kung ano pagpaningkamot ana. Okay naman mag multitasking, di ba? Pero in between kailangan po dagway nimo magpahulay te. Kay okay, kailangan man natong mangitag kwarta pero di po dagway nato kalimtan nga magpahulay. Maura man jud na. Ayo mo na It mo na one depends sa thing. imong kanang definition sa productivity ang Yes, pag-multitask productivity. or either pag sa tayo magingon Switch tasking. switch tasking. Bitaw, that's the word. Depende man po na sa imong goal sa imong self. Yung mga dagko naman na sila bahala na. Bito kabalo na mo te. Basta Oo. ayo lang jud kalimti ha nga Bitaw, we are magpahulay. just here to remind you na kabalo mi nga gipangkapoy naman tang tanan. Kinsa Even bay us. wala. Oo. Kinsa bay wala So mo good, gani no? na karon nga nakahuna-huna mi nga magpabaybay sa dagway Char. mi. Oh, Diba? pabaybay din Pabay- painit pero sakit na siya sa likod te. Pero Kunya mga paslot na mi diring dapita no. pero anyways Oh, bitaw. mo nang nag-sacrifice gud mi sa mga kaninga podcast para lang mapahinumdum mo nga. Da. Grabe na dyan Kuan. ako pahinumdum no painit good maayo. Oo, nga take care of yourself. Gawas-gawas Take pud care. mga zay, mga Yes. zong. Get some sunlight sa kabuntagon. Ayo po rin to murag di na ni siya mao nga pagka sunlight pero sige lang. Orasa naman yung nangamata ni alas mga 12 naman nagwero nato nag-shoot. Bitaw, grabe sa alas 12 take no. care. Get some sunlight. Or ligo kag dagat, ikaw ra sara baron, or maglakad-lakad, jogging, unsa pa diha. Like sama lang sa mga niagi sa ato ang background na no. Like murag mobalik tagamay sa ato ang pagkabata nga medyo wala ta kay gihuna-una, dalagan-dalagan lang. Kanang Wala kay- happy-happy lang. Happy lang ang problema ra Usahay. nimo unsa ra may problema sa mga bata his nga wala pa sila aning mga adulthood kay me nato. Kuan Ilakan ra lang ang pencil case nga nawala. Kay gikawat sa iyahang Classmate nga. classmate ana ra. Maunsay sudan ma. Oo, Kaon na pag-uli kadihan sa na. balay. Mao na po niyang sudan ma. Isda. Oy magbaylo mo sa isda base mo reklamo sa ning isda eh. Kuan gikaon na pud siya. So, Bitaw. mao na, simple ways on how to take care of yourself. First things first is, kanang, number one, nga ako pong ginahimo nga effective, siguro, being grateful. The Grateful. moment you wake, Wake up. up, be grateful. Be grateful because Mapasalamatun ka sa imuhang, kanang ultimong, kanang pagmata. Diba? yes. Like, Every day is a salamat, blessing Ginoo. ika nga. Every day is a Sa ako miracle. ang nakamata pa ko ron. Yes. Kay naay mga tao nga, diba? Hopeful pa sa kuha nga matabangan ako sila. Nga ikaw na lang dito yung pag-asa nila ba? Nga makakuan sila. Continue sa ilang kinabuhi. It's because of you. Be grateful for the life you have. Kay kabalo ka, kapag sugdan manggod nato ang ato ang adlaw nga mapasa Pasalamaton. lamaton. Oo. Murag mo follow pud siya sa ato ang
entire day. Yes. Kana ganing murag refresh ka, ang imuhang energy is renewed, bago kang mata, Mhm. positive lang ka. Muna mag-start. Ang positivity, mag-start na siya sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Tinuod na. Be grateful. Mura bag mindset ani mo nga today is a great day. Mm-mm. Today is a happy day, a fruitful, Bisag ka productive ng, day. right after that is na kay mga follow-ups, daghang kang mga kanang mga errands nga kailangan nimong i-run during that day. Pero once na makuanan nimo kana ganing Mura mindset na maguni siya gitatak na nimo siya daan nga mo nga, ni may tabo on that salamat day. gihapon. Oh, bisag Yes. unsa nimo na siya nga unsa may tabo karong adlaw, at least naunha na nimo og papasalamat ang imuhang adlaw sa Ginoo. Bitaw. Diba? And then right after that, simple things kanang bago ka mo lihok sa panimalay, like lihok sa imong kagalingon, even if like give yourself 30 minutes to read or 30 minutes to enjoy your coffee nga dili ka magdali. Bitaw no, kita bitaw mag-brush. Nabitaw nakita ng video nga, manong murag garage ra ta Sige sige. ra tagdali nga pwede ra man Brush daytang your teeth, maghinay-hinay. slow down. No? I am allowed to slow down ika Mm-mm. nga. Bitaw, hinay-hinay pa nalagsa ba dili kay paspasay, mapaspas pa rin mong life. Kay Bitaw. oo, kung paspas na gani siya sa outside world, nganong imong papaspason pa imong Bitaw. kagalingon inside your home. Inside your Diba? home, inside sa imuhang mind, Oh, ikaw inside sa tanan, imong sa mind. sinuhuna nimo murag tanan, paspas na lang. Murag wala na time for yourself gani because that's part of taking care of yourself is to slow down. Nga sa mga simpleng butang, Though I just Masave also na to wanted tong to insert na even if our self demands something kana ganing something na reward nga dako-dako or something na gina-crave nato nga dugay na kaayo nato nga gipugnan atong kagalingon nga dili na siya ma-achieve kay kanang financially dili pa kaayo nato kaya even like for instance nga okay. kanang ganahantang mo travel or kuan like kanang we give it to ourselves something na mualat jud ta o para mahatag na nato sa ato ang kaugalingon. Nagets na Kay- ako kadiha, Hayes. Kay di ba kanang og for instance no og maminyo na ta for example natay kabilinggan unya kanang moadto sa ibang bansa ang ato ang ganahan kaayo. Mm. Unya nakaaminyo na lang ta wala pa nato na siya na achieve. So maybe let's put our foot backward sa a little. Mm. And then, kung ma-burn out na ta, let's look back sa mga ganahan nato nga na-discontinued gani. Gani. 'Di ba? Dayon, kanang, let's make time. Balikan nato to sa atong mga ganahan. And then, let's make time na ma-achieve to nato. No, True. mabalikan nato. Para natin mga Di ka goals magmahay nga, ba? oo. Nga wa ni nga ay wa na ko to nabuhat ginahan ba yung takay ko? Oo, nga imo nang masisi nato ng uban nga tawo or Oo. masisi nato ang sitwasyon kay mo ni kanang naa namang gutay kabilinggan or it's because ang atuhang health nagprohibit nato nga makaadto ani nga lugar, something Yes. ana ba, di Kung ba? napa kay time to do it, why not do it dayon guys? Wala na Oo. ikuan. There's no time to gani waste because kuan mo na gingon nga life is too short, di ba? Pero di man jud siya life is too short nga literal nga too short. Something lang nga mo alat jud ka sa imong self in a Yeah. way na you know you deserve it man gyud. Yes. You deserve Diba? it nga. You know, you're feel ni mo magod if you're meant to for it. Okay, Then, kana ma-feel man ganing nimo. sometimes man good if like mo go through lang ka sa atong life nga you are unfulfilled, dili ka satisfied, dili ka fully whole, dili ka fully ikaw. Gani. Ug naa pa kay mga nakuha nga ganahan. I mean, ug naa pa kay mga butang nga wala nakuha ato nga mga time. Kudos ko sa mga tao nga kana ganing naa sa stage nga kana ganing ilang ginang delayed gratification nga it takes time for them to get what they want because di pa nila kaya karon pero kabalo sila nga puhon ako na siyang Puhon. Oo. kanang At buhaton. least naari gihapon na nga Oo nga. thinking, Yes. nga positive thinking nga Nga na ako'y ginalook forward ahead of you. Buhaton gyapon na ako na karon mag-andam lang sa ako, mag-store ko, and then pohon magkuan ko mag go blast ba ko tawag ana nga go for it jud ko ig maabot ng panahon. Pero karon mo
kansa ko, trabaho sa ako, and then I will do everything. At least na kay gina-look forward. That's Bitaw. one thing. Na at least ka nang somehow naakay para sa imong kaugalingon. Nga dili pug ka ma-burn out, dili ka dayon ma-drain kay kabalo man ka nga nakay-gipag-ipunan, nakay kabalo ka nga nakay gina-look forward ana. Bitaw. So, yeah, that's just few things on how to take care of yourself. Yes. And then also Atuan nakatouch mo ba tag spiritual? Atuan natong Oo. spiritual well-being na to very important. one thing Like- kay if naa kay kanang imuhang ma-mend or imuhang ma-restore ang imuhang mind and body. So of course, dili lang man pud mind and body ang naata. We also have our spiritual Spiritual. needs. Yes. So that's one thing nga i-allot nato sa ato ang self. Di To dyan na to develop. nakalimtan. Yes. Is to praise God. Sa gamay natong oras, makaya magay natong suroy-suroy og mga bisag asa. Dayon every Sunday ra na, di ba nga bangayo ang Ginoo og pila ka oras nimo. Why not kuan give praise to the Lord and then magpasalamat Go back. Yes, go back sa iyaha, and then one thing I also learned bitaw no kanang mangayo ka sa Ginoo kay be specific ka. Di ba, Hayes? Di lang kay general nga Lord, kay ko ani. O sige, tagakan ka sa Ginoo. Niyo na magtagaan. Sa mga Oo, sa man gyud imong gitagaan ka dira kuan, dawato nimo. Tagai ko ani unsa man nga igihatagan kag sakit. Mo na ron. Kay di maka-specific te. Pero ang Ginoo di mo pud mo ata daw sakit pag baasad pa na. Ay, but you know, Wala di ba niingon sila? Ano man ang Ginoo nga hala magalibog man kung sa may akong gihatag sakit na mao lamang day kay naa na. naman nimo tanan. Mana na nimo tanan tagalan ti ka aning wala nimo. Oo. Sige, unsaon nimo ni pagluwas imong Oo. saute. Anyways, bitaw, be specific if mangayo gani ka og kanang blessings si Ginoo or unsa man galing kanang specific sa ka sa pangayoon. God will Kay if provide. specific ka sa imuhang goal, why not specific ka sa imuhang mga prayers? Prayers, Diba? exactly. Sa imuhang Why mga not? goals na kay step by step na mao ni akong buhaton, next step mao ni. Pero mayroon man ang Ginoo nga ay ang imuhang mga pangandoy sa imuhang kinabuhi is dili na mao akong pangandoy para nimo. Exactly, bitaw. Diba? Magsunod ra ka sa imuhang ginahan pero dili na kay di feel niya man good ay di man Muna feel, usahay. kabalo na siya. Naatay mga experiences sa na yung mga uban nga mga tao nga mag-share nga ginapangayo nila na apan lahi ang nahitabo. Pero mapasalimato nagihapon nila nga na-experience na nila nga pain, Yes. nga struggle. Redirection ba? Oo. No? Mutuo ko ana. Nga kaning nahitabo sa kong life is redirection. Kay dili man na mao ang plano sa Ginoo para Gani. nimo even if naa kay bigger plans for yourself, diba? And ikaw mismo si mo galingon. Kung kabalo gani ka nga dili na sa sakto para si mo galingon. Nagnangayo ka og kanang guide sa Ginoo nga di na ko feel ni ngayon ani. I think God will find a way jud nga dili ka masustain sa ingon ana nga kuan nga unsa man na trabaho or struggle nimo. God will provide. I believe on that. And then next is the financial aspect. Financial. Mao na ni siya Murag medyo ka ng heavy na siya nga topic Bugat-bugat. pero sige lang. na kailangan nimo i-save imuhang kaugalingon. Yeah, That's one thing also on how to take care of yourself. true. Medyo mabigat na siya pero let's be be honest. Kana jud ang usa sa Oo, pinaka nga topic nganong nga maoy-maoy mga tao. manong na Nganong ay mag daghang Oo. mga nahitabo nga usahay wala ta kabalo nga naa kay katagbo niya gamugot nimo kay ngano dayto ipaningil na dayo siya. Wala ta paningil na kabalo. siya o wa siya gipaningil siya Or o wa wala siya siya gibayaran, di ba? So financial asa ka karon sa imong financial haze? Makaingon ba ka sa imong self nga financially stable ka ngayon? Dili jud siya stable kay ang mga galastuon is never stable man yun. Kay ako sad gani akong life di jud stable te. So financially makaingon ko Unstable. unstable jud akong life pero di po ko kaingon nga yung mo ang nanggingon nga be grateful gihapon no kay mangita mo Gamay jud or tag pamaagi o gamay og dako ang imuhang At least makasurvive ka True. somehow. Maparaanan ra nimo. maparaan mangita ra tag paagi. Pero one thing pod ang makakost sa ato ang kanaganing dili ta magmalipayon sa atong kagalingon is one thing ang ato ang financial status sa ato ang life. Financial na to. Diba?
Kay Usahay mang hinuktok na lamang ta sa daplin. Maghuna-huna ta nga pag-calculate na mo. Ay, dili naman yung maabot og petsa 30 dir. true, taabot pa ba to sa katapusan, pila na lang. Mm. But I think mo na lagi part maguna sa atong kinabuhi nga mag-struggle ta financially pero makakita ra maghihapon ta og pamaagi nga makasurvive Nga makaingon ta nga we took care of ourselves by taking care of our financial financial capability. Oo. capability pod nato. Na kuan siya kanang makasave up ta something para sa atong kagalingon. Bitaw. Even if gamay lang na, pero at least kabalo ta nga, that is for ourselves. Dito, dapat meron tayo talagang kanang madudukot ba? Mm-mm. In kaso Na hindi ka magmaunsa na ta. Parang ubos na ubos or said na said. Kasi alam mo naman na ikaw sa sarili mo, meron ka rin naitago kahit Oo. paunti-unti ra. Kung saon na lang, kung wala jud kay madukot, baka isa ka Ikaw ng ang mandurukot. Bitaw, no? Kanang financially, we have to manage jud. Bahala kung sa panakagamay kung makasave, ikuan dyan na siya, kanang i-allot na siya for your savings, kay in kasog na yung mga emergency, sa atong pamilya or sa atong mga Or even lang sa imong kaugalingon. Kaugalingon. Para good sa imong kaugalingon. Kaugalingon kay Oo. at ang topic kay amping wala ko'y pake. Charot Nausa na, ang pag-amping sa imong kaugalingon is pag-amping sa imong kwarta. Yes, taking care of your finances kay kung saon na lang kung di ka kabalo mo take care of your finances. Kung say kanon nimo tapos If in terms of emergency manggod nga or kana. even if small cravings lang, if dili wala ka para sa imong kaugalingon, medyo sad pod paminawon. kay mag-cravings Oo. naman jud karon ang mga tao no. Tao, samot na makakita mga mukbang sa mga internet ug sa Mahilig kang padiha. mukbang. Mahilig ka feel, Dili man. Depende. Depende sa mood. depende sa mood, Depende po sa depende po sa pagkaon. kapagkaon. Anyways, Yeah, so kaya mi mo go deeper sa financial kay di man mi mga economist or charot. financialist, Financialist. pokerist. Bitaw. So, yeah, there are a lot of ways on how we take care of ourselves. Pero let's start it small and then go big. Uy, kalimtan nato. Di jud nato kalimtan mo inom tag tubig. Ay, Drink. stay hydrated. Stay hydrated, especially nga init kaayo ang panahon karon. Bitaw, stay hydrated, drink I guess that's our outro. water. Outro. That's so true. Nga, stay hydrated. Stay Sa tanan na mo hydrated. mga gipang istorya, mora jud ito ilahang makatunan. Bitaw. Then pagkahuman, if they watch this video, makainom doon sila, matindog sila silang lingkuranan ug mainom sila tubig. Ayun ninyo i-underestimate guys nga di mo moinom og tubig kay importante ka na kung makapi mo nga tawo or ma soft drinks mo nga tawo ay kalimting nga moinom og daghang tubig. It can save your life. Okay? It That's can save their KK, the 2Ks, bitaw. And then makasave po mo og hospital bill. Okay, True. because of the water water Bitaw. that surrounds us. that So, surrounds us that's and the kuan ka ng later we will swim. nga bodies of water. Yes, it's Ang 70% ba? Oo, of your body? pinakataas nga percentage. Yes, Even sa earth, exactly. manang water jud. And No water nature, pa nga lang, daga na tang na istorya. daga na kitang na chika, bitaw. This is taking care of yourself, guys, ha. Simple ra kay na ampingi imong kaugalingon. Kay walay. Muamping, bahalag na muamping, bahala na siya, basta ampingi lang gyapon jud imong kaugalingon. Thank you so much, guys, and See you in our next See you. episode. in our next episode. Bye. Bye.